Dagdalo ko ani kay basig na makakita na ko ani ba. Ginagawa mo. Yahay kayo. Waan ko ni kag 100 bi kay murag Okay. Ha, mao na niya ang yatag ni kapitan nga budget para siya mga tao. Unya karon ako ning kuwaan. Isa. Ini pong isa. Ako ginikuhaan tanag tag 100. Kaya ay po nila po dili po na ako nikuhaan. Ay, magsapit. Oh! Mas mayo kay nana ka. oh nalagi ko. Mao na ni ang budget ni kapitan nga para ipangatag sa mga tao. Oh, sakto kay niya, wala ni kulang. Oh mauba Oh. niya. Sakto na kali, wala kanina kulang ka ha. Sakto na kay ni. Ah, Ika na bahala ni pangatag sa mga tao. Sige. Oh, sakto pulo gina siya ka wan. Oh sige, Sige. salamat kaayo ha. Pero Oo. sakto makali, o makinakulang ani. Oh, sakto Oh, kayo sige. na. Wala na Sige, nakuha sige. diri. Oh. Oh sige, salamat Ika na bahala na pangatag sa mga tao. sige, salamat. Dagdalo ko ani kay basig na makakita na ko ani ba. Ginagawa mo. Yahay kayo. Waan ko ni kag 100 bi kay murag kaapoy kaayo ning magsigi tag lakaw-lakaw unya wa tay income kuhaan ko nilang mga sobre ug tag 100 makapalit na kog bugas ani sigurado na gini pambugas ni nako ani ron kay sus dali aras kwarta sakay dali ko kay wala ani ron makakita na ko. Salamat sa pitig ko nila. Tagtag ni sa mga tao kay di sing makuan na nakita makakita na ko din. Hatag sa mga tao kaning mga budget nila nga gibutag siyempre. Utik boy, naa naman dahil ka di ay. Ano sa mani? Naa na ang budget nga para ninyo. Amo na nilang budget. Ay, thank you. Makapalit ang jib kong kuha na bugas ki. Ay Siguro siguro nila nga to 50 ra ba daw to? 50 kung bugas ani ki. Dugi ra jud ko kakuha na ni baga. Gahulat aning kwarta nga to 50 lagi daw. tira Lahat ang nakasugot sa lagi. sobre. Sus. Para ba jud to bugas ra ba? Mauna to ha kay magtagtag pa ko sa Oh, sige, sige, mga sige. budget. Sige, Sige kaayo. Oh, salamat ha. Salamat kaayo. Sus. Kwarta na yun, Niki. Ilang giingon nga to 50. Sus, makapalit ikaw bugas. Ano yun? Uy. Pila man to ilang giingon. Nga to 50 niya ang sulod. 50 raman. Sus, wa giayo ni si Masyang ba? Palidir-lidir niya. Kurakot tayo. Ang to 50, 50 lang na ibilin. Bagpre si Masyang ni. Kurakot tayo na ulit.